May gabi mga kapobre. Gikan ko sa among silingan dito sa babaw, nangutang ko og bugas mga among bugas. Mao na siya. Ako sa ni sulod ha. Okay, noodles ha. Pati gamay nabili nga bugas ha. Ipon yung broken eh, no? Ipon na kung broken, ugang di broken mga kapobre. Nautdan sila bugas dito. Sa kuan, may broken, isagol na to. So, muna ni bangunan. So muna itong bugas no? Iubagin. Salamat kay dia sa mga silingan yang tigpa-utang. Ay. So karon makaon sa mga pobre kay gutom, medyo gutom na. Nabang ako tanaw sa lida dito gud sa kuan. Yutangan ako bugas. Unang naglami akong tanaw dito niya. Wah, hibaw na akong watay kurente diri sa tuwa. Yang watay TV. Auto nga tanaw ko dito probinsyano. So kaon sa tayo gutom. Kang mag-utan lab? Ha? Utan. Kaya ba utan oh? Utan. Gusto ko ni? So makaon ta mga kapobre. So natin utan no? Utan. Atong makugan siya kay ibaw ka nga burrito kay natin utan. Dunay buwad. Buwad ato ni. Oh. Ato ni mga kapobre, sa mga pobre diha, sa mga dato nga makaugod. So ato ni mga kapobre. Dara.
So okay mga kapobre, yung mga tag kaon, ang nakob sa tagkaldero. Ang napatigaw na yung bahaw na bilhin diha kaysa mo tuyo pay kaon diha. Bahalag gamay ra ni magkapagkaon pa mi oh. Okay lang magkakaon, bahalag di mabusog basta at least nagkaon. Pero ako busog kay ko. Utan akong sudan. Utan og buwad og katong sili nga kon mga dapat diha. So natulog na tayo mga kapobre. Hindi ko matulog kay kuan. Lihita sa mga kuan tindasyon. Unsa ba? So matulog na ko mga kapobre. Kamo na ang bahala diha sa tan-aw ninyo sa kuang sitwasyon ron. So sa tanang nag-comment sa akong vlog diha, pasensya na mo dahil tamo kuan ni kay kabalo mo busy taon ko sa kuang live. Pero sige lang mabalik ka masuruyan gyapon na ninyo nako ang inyong balay. So matulog sa ako. Hindi lang tama na akong vlog kay ugma trabaho na sad. Babay ninyong tanan diha og shout out ninyong tanan diha. Babay ninyong tanan, babay. God bless. Balag pobre basta may lawas, may gabi